The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9, For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. 2 Corinthians 5:17, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong usual nga routine. In fact, this is our SOP. Una pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga atong susihon ang tagsa-tagsa nato kakalag, kung na pa ba'y nagpabilin di ang mga sala nga itong nabuhat ni ining adlaw. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kundi nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9 is the principle that we have to apply. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of sins, but it is using your free will so you can make the most important decision sa imong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Busa, sa hilo magandam tas tong kugalingon. Let us pray. Let us pray, magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ninilayan sa mga adlaw. Ngay mong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa among lawas, ti mailhan kini sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Salamat o Dios, ninglayan sa mga adlaw, sa among pagpadayon sa assimilate your word. We pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, magatultol ka namo, tinaw ka namo sa imong kamatuoran, kayong tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa atong mga
subscribers, fellow believers in Christ. Welcome na usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Unas tanan. By the way, ang atong tunanan giuluhan og atong isugdan man ni kagahapon, how to find true peace in life. So, kung buot ikaw nga kaplag sa matuod yun nga kalipay sa kinabuhi, then mao kini mga punto sa doktrina nga atong gipagtun-an. Kay dinhi nato mapupo makatuni ang mga mando sa Dios base sa iyang kabubuton o mao na atong gitun-an ang iyang mga paagi, protocol. So here we are, padayon kita o ani usa ka punto nga kung dadon diha kanimo nga. Kung bahin na gani sa atong pagka-Kristohano, ng atong magtutuo kang Ginoong Hesukristo, there is no shortcut to Christian maturity. Timan-an nato kanang puntuha. Wala. Why shortcut? We are going to have self-discipline aron sa pagtuon sa pulong sa Dios o paggamit niini. Ninumdum ka ba sa atong slogan? And this is now, I hope, na silsil na gyud nimo. Ingon nga magtutuo nga Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply. Mao ni ang atong slogan ninhi sa atong Bible study through the YouTube. Now, kining pagtuon sa pulong sa Dios, this is done under the ministry sa imong tukma nga pastor magtutudlo. Of course, matag magtutuo ana siya'y right pastor teacher. Kay gisangkap man ni sa Dios kanato niadtong higayon nga kita naluwas. Gihatagan dayon kita niya og spiritual gift. Tingali imong spiritual gift as an administrator or as a kanang gift of help o nagkalalain kini mga spiritual gift. But most outstanding ining mga spiritual gift karon ining atong katuigan sa simbahan mao spirituhanong gasa sa pagka-pastor magtutudlo. The spiritual gift of pastor teacher. Kay he is the extant authority niining kapanahunan sa simbahan nga mao'y tudlo sa mga magtutuo aron sila makatubo diha sa ilang kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios regularly. So mao na nga kini nga tong ministry, okay? Nagasubay gayod, nagasunod gayod sa unsa may buot sa Dios nga atong pagabuhaton ingon nga mga Kristohanon. So ang katungdanan sa usa ka pastor magtutudlo is to study and teach, and to teach you the procedure. O if he is not teaching the procedure sa pulong sa Dios, then he is not doing his job. Mao na nga manungdanon pag-ayo kini nga punto. And by the way, I hope di na nanimpod kalimtan nga spirituality and maturity are two different things. Lahi ang pagka-spiritual ug ang pagkahamtong magkalahi ni silang duha. Spirituality, by the way, is the word for being filled with the Spirit. Mao na spirituality. Kung ikaw napunan sa Espiritu Santo, then you are spiritual.
Apan kung wa ka mapun-i sa Espiritu Santo, then what is the opposite? Carnal. So duha ni ka-absolute nga kahimtang. Either you are spiritual or you are carnal. Di man kung you are in the state of sin, then you are in the state of carnality. Kay carnal ka man, then you are not residing sa imong dapit nga may gahom sa Dios. The operational divine sphere. Wa ka magapuyo dito. In fact, you cannot execute the protocol plan of God kay tuwa man ka sa gawas. So sabtagi na. So that's spirituality. The other thing is maturity. Maturity is the word for being filled with the Spirit plus metabolization of God's Word. Mo na maturity. Sa imo ng pagkabot niya na, then you have reached the stage of capacity for life. So, tiwari ang maturity, pulong kini nga diin ikaw napunan sa Espiritu Santo, dugangan pagyod sa paggaling. That's the word I'm using, ning metabolization. Gigaling ang pulong sa Dios ug nahimo na gyud ng tataw, klaro, tinaw, pinagi sa lihok sa Espiritu Santo. Dili na lihok sa tao, sa magtotoo. This is the work of God, the Holy Spirit, to metabolize God's Word sa kinabuhi sa usa ka magtotoo nga nagapadayon sa sibog sa unahan, advancing in his spiritual life. Now, growth and maturity as a Christian, Google kini, it takes more than just being filled with the Spirit. Ang pagtubo ba, o ang pagkabot sa pagkahamtong. It takes learning and applying doctrine, or learning and applying the Word of God, ubos kini sa ministry of God the Holy Spirit. So there is definite difference between a spiritual Christian and a spiritually mature Christian. A spiritual Christian is residing solo diha sa operational divine dynasphere. Siya napunan sa Espiritu Santo nga nagatuman sa protocol nga plano sa Dios. Kining protocol, by the way, is precisely correct procedure. That's laktod na lang nato ng pag-define protocol. Apan sa yanogod nato pag describe ni protocol means paagi, kalaki. Unsa kining atong gipangtun-an dinhi, nagatuon ta sa mga paagi, kalaki sa Dios. So, tiya mo na, musunod ka sa iyang protocol nga plano. Unsa to'y protocol? Precisely correct procedure. O kay kinira man ang tukma gyud nga paagi nga angay natong sundon kay iyaha man ni sa Dios, then we have to follow in order nga kita makakabot ngayon sa atong tumong nga mao ang spiritual maturity. I hope na sabtan nimo kana. Now, ang usa ka Kristohanon who is already spiritually mature, napunan siya sa Espiritu Santo ug siya nagapuyo diha sa sulod sa operational divine dynasphere nga diin nagatuman siya, he is executing or fulfilling the protocol plan of God o nagakinabuhi siya. Niyan ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala o pahulay, the faithless life. Unya, ang iyang kinabuhi, ana sa gitawag og mental attitude and lifestyle. He is spiritually self-sustained, sustaining.
spiritually self-sustaining. Makabarog na siya yung kaugalingong Kristohanon nga pagkinabuhi na himo na siyang kuyawan ng mga di magtutuo kaniya o mga magtutuong mga negatibo. He becomes a dangerous person. Dangerous tungod kay naa na siya ay baruganan nga ligon nga Kristohanon. You see? Di na siya matarog. Mao na he becomes dangerous. Nagamit ng pulo nga dangerous dili kay in a negative kanang way dili. Nahimo siyang dangerous kay murag di na makaatubang ang mga dili magtutuo. Kay murag kung ingong gunatong pagkasulti murag kanang sawng unsay nga ni murag ba og tungod sa kalamdag na niya murag kanang it blinds or glaring kayo siya kay lamdag kahayag naman siya kay tungod sa doktrina nga na diha siyang kalag. And you know what I mean. Now kining maong magtutuo nga who is already spiritually self-sustaining, dangerous person, he is as good as God is good. You see? Kay kini siya, he is now a producer of divine good works. Yanumdum ka? Ang divine good works, define man nato anything and everything a believer does inside the operational divine sphere. So that's divine good works. The only good nga kanang pagagantihan. The only good that is rewardable. Kay kini, bahin naman ni siya sa gitawag og escrow blessings that God has set aside for you. Sabot ka? Na ay escrow blessings giandam ang Dios. Og so mao kadtong definition sa divine good, anything and everything a believer does inside the divine sphere. Ug unsa man pud ang human good? Well, it is defined as anything and everything a believer does outside of the operational divine sphere. Tuman siya pikas, magapuyok, inay ngadto sa iyang tukma, giduntang dapit nga puluyanan, nga may gahom sa Dios. God's divine power. You see, it is the kining power system sa Dios, kining operational divine sphere. Na kung bahin gani sa escrow blessings, itong lakbitan na ni gamay, doon ay duha ka kategorya sa escrow blessings. Escrow blessings in time o escrow blessings in eternity. So, samtang niya ka panining kalibutan na, o nagapadayon ka sa pagtubo spiritually, then inigkabot na nimo sa imong tumong atong our common goal as believers is spiritual maturity. Umikan sa atong pagkamalahotayon, masigihon, makanunayon, persistent, consistent, regular basis ang atong pagtuon, then kakabot kita niya ang gitawag og unsa spiritual maturity. Wow, inigkabot nimo niya na you can now have capacity for life. Samot nakag-enjoy sa kinabuhi. Na ang matuod nga kalinaw sa kinabuhi. Nga mao man atong title. You see? How to find the true peace in life. Na mo na. Inigkabot na nato sa pagka-hamtong nga espirituhanon, then mo ka na. And then God pours His escrow blessings in time. Samtang niya patanining kinabuhiya, dinining kalibutana. Escrow blessings in time. O niya, kung ang atong kinabuhi mahumana,
once our life is over, either kuhaunta physically sa Diyos, physical death, or the rapture, whichever comes first. Unsay mauna, you see. So, adto na nato sa eternidad, then, ato na madawat unya. Qualify na to ang escrow blessings in eternity. Now, ang Diyos wants to give believers a lot of great blessings in time. Kabubuto ni sa Diyos. Nga mububo siya. A lot of great blessings in time. And He wants to give believers great blessings also in eternity. Kaklaro ka? But all escrow is, ang tanang mga escrow blessings, it's held until you fulfill the conditions of the escrow. Kuptan usan gunitan usan hangtod nga matuman yun na to, magkabuot yun na to. We can fulfill the conditions. Naman po yung condition ini nga itong sundon. Nga kung dili ito magkasunod, dili po ito magkadawat. Sabot? Now, paminaw. If you want to receive your escrow blessings in time, unsa may imong buhaton. Sabi? Now, this is a test. Ako kang hatag pasulit. Unsa ako man imo? If you want, kung buot ka nga mudawat sa imong escrow blessings samtang niya patan ni kalibutan na, unsa may buhaton? Tubag, gikinahanglan nga ikaw magatubo diha si mong kalag. You must grow up as a Christian. Otherwise, dili ni mo madawat. Just as simple as that. O timan nga ang Diyos, ana siya ay labihas kadaghan nga mga kanang mabulukon kayo mga butang, wonderful things alang kanimo. But again, He is not going to give them to you until you grow up. Timan na hangtod nga ikaw mutubo. Kaya nga naman, iba ka nga no? Because you cannot handle them until you are mature. Ako bitaw ning ihatag nimo kanang pananglitan. Ako kang gitagaan. Just to review again. Mo enjoy ba ang bata? Mga ibutang ta, mga 5 years old ang edad. Mo enjoy ba ang bata? Kung tagaan di mo glabihan kalabing auto. Di ka na siya kamao mo drive. Wa siya ay katakos mo na ibut na ko'y pasabot. Ang patinaw ni mo nga. Dili mo enjoy ang bata. Kaya may katakos, may capacity. Maupod ang sa Kristohanon. Kung wa siya magatubo, spiritually, di, sa ako niya pag-enjoy sa wonderful things kung gisgutan nga giandam sa Diyos kaniya. Dili yan. Kaya wala lagi siya ay capacity. So mo na nga dili mahatag sa Diyos ang iyang mga panalangin, escrow blessings kanimo until you grow up. Tungod kay dili ka, you cannot handle them until you are mature. So can you imagine giving a baby $1 million? What do you think would he do with it? Kali, mo enjoy na siya yung gisi-gision. Would tear them to shreds. Yeah, he would poo-poo all over it. No, nobody would be able to spend it. You see? Why capacity? Mo po ang usa ka Kristohanon. God does not bestow blessings on you until you grow up and have the ability to handle them. That is capacity. Samtag na. And you know what? Sa diha nga kita magtuon sa pulong sa Dios, ubos
sa kanang pagpuno kanato sa Espiritu Santo o kita magatubo spiritually, kini maoy magahimaya sa Dios. That glorifies God. As we learn God's Word, we begin to make good, clear decisions in life. Nana, you want to become a good decision maker? Namona. Tun-i, kat-uni, tuohi, gamitang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi, aron ikaw magkakabot sa pagkahamtong espirituhanon, aron ikaw makahimaya. Of course, dili ikaw makahimaya sa Diyos. Ang Diyos ray makahimaya sa Diyos. Apan ka ng imong pagkabot na unya niya na nga dapit, spiritual maturity, ang Diyos nga himaya na siyang kaugalingon. Kaya nakita niya ang iyang anak nga nagatubo o nakakabot yun sa pagkahamtong. Kasabot ka? So na nga as we learn God's Word, sige tubo, padayon sa atong spiritual momentum, musugod na kita sa paghimog mga sakto, husto, klaro, nga mga desisyon sa kinabuhi. Now, of course, good thinking equals good decisions, right? And good decisions, of course, magahimaya kang Ginoong Jesucristo. Now, if we reduce the Christian life to its utmost simplicity, it is making good decisions every day based on what the Bible says. That is all there is to it. So, timan itong mga puntuha. Timan ang atong common goal as believers is Christian maturity. Okay, timan na mga punto. Okay. Padayon ta sa atong gihisgutan, nga atong gibiyaan kagahapon. Di man nining prinsipyo ha, kaya this has something to do with our ministry. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Binisaya, ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Apan, it's all a matter of choice. Kaya binimo, huwag kanunay na kung yun ang ipainomdom kanimo nga ang tanan nato nga pagkinabuhi, I mean all of life, sa matagadlaw, matagutlo na itong pagkinabuhi, nalambigit yun ang paghimong mga desisyon. Kaya ang prinsipyo, nagaingon man, all of life is decision making. Apan, bisag unsang desisyon nga imong himuon, ikaw o ikaw ra gyud ang manubag. Basta, you are the only one accountable, responsible, and answerable to any decision you make. So, ako kang ipangutana nga, buot ka bag kalipay sa kinabuhi? Buot ka bag kalinaw sa kinabuhi? Matuod nga kalinaw, matuod nga kalipay. Tubag? Then, look pa. Saturate your mind with the Word of God. Mao ni ang atong gibuhat na daw-adlaw. This is the process to saturate our mind with God's Word. Dili itong illicit sex, money, fame, wealth, etc. Dili. That's out of the picture. Out of the question. Dili na sila maoy source of happiness and peace. Dili. Magkagubot tinuna sa imong kinabuhi. Ang gitawag matuod nga suludnon nga kalipay can only be experienced by a believer nga spiritual og nakapadayon sa pagpuyo diha sa sulod sa Operational Divine Dynasty, persistently, consistently, nagapadayon sa pagsibog sa unahan, pag-abanti
sa iyang espirituhanon nga pagtubo. He is moving forward in his spiritual momentum. That's how to live a winner believer's life. Namo na. Kung buot yung kang mahimo nga mananaog nga Kristohanon, then that's it. That's life beyond gnosis. Ako kang giingnan kaghapon ini. Hinumdumi ang mando sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Be doers of the word, not only hearers. Okay? I hope na sil-sil na po na nimo. Kay kitang mga magtotoo, have first to learn doctrine before thinking doctrine. Basta? Noon sa aman mo pagunahon doktrina kung wa kay doktrina diya sa imong kalag. Na mauniyon sa kamahinungdanon, kabililhon, kini atong ginabuhat na daw adlaw. Huwag yung makalupig sa kabililhon nini. You see, unsang gisulti sa Dios sa iyang pulong. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Na, dili gyud mawagtang. Dili mawa. So, wear or put on the new man. Isulob. And remove the old man if you wish nga ikaw mahimong mananaog nga magtotoo. Winner believer. Kung malikon sa pag-ingon, nga kitang mga magtotoo, gikinahanglang magtuon, mukaton, mutuo, o mugamit sa pulong sa Diyos before thinking doctrine. We have to think doctrine before using or applying doctrine. Gusto? Now, nga kinahanglan gyud ang pagbalik-balik. There's a need to repeat and repeat and repeat. Hangtod nga sa ahay mo ingon agipuan ako. Yes, time will come. Moabot ka niya ng dapita. Gabalik-balik ang atong ginahisgutan. So there is a need to repeat and repeat the study of doctrine for the purpose of unsa? Inculcating and sinking in doctrine. Sil-sil yun. Tuhop yun sa imong kalang. Kaya magtotoo, kinahanglan iyang bag-uhon ng iyang pangunahuna. He needs to renovate his thinking. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Operation SLBA. Namdumi na. Itong slogan. Study, learn, believe, apply the Word of God. Meaning, a believer has to saturate his mind with the Word of God. Look pon yun nato. Ingon nga mga magtuto. Look po nato nga itong pangunahuna sa pulong sa Diyos. Sakto ba ng binisaya? Look pon. Look up. Saturate. Kaya by doing all these, we are to put on the new man. Kinaiya na sa kalag. Isulob mo ni mando sa Diyos. Ipasulob niya ang atong bagong pagkatao and remove the old man. Hukason na to. Ang kinaiya sa kalag nga daan nga pagkatao na to. By doing so, it is the kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga kitang mga magtotoo are imitating. Nagasunod na kita niya. Nagaawat na kita kaniya when we put on the new man. Kasabot ka? That is what Paul also admonished believers. Iyan ang gipahimang no. Nomdong ka sa Roma 10:17. Popular nga bersikulo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Hinumdumi, kang pulong sa Dios is power to every believer. May gahom kini ngadto sa matag magtotoo. Nasa Episo 4:23 ngadto sa 24,
Now, open your Bible. Ephesians chapter 4, verses 23 and 24. Unsa ang verse 23? Sa gisulti. And be renewed in the spirit of your mind. Mo kana, versikulo 23. Now, kining pag-ingon ka, be renewed in the spirit of your mind. Kining spirit is human spirit. Dili na Holy Spirit, ha? Okay, verse 24. And that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. You see? Nakuha ba niyo ang unod niya na? Sa diha nga atong isulob ang bag-ong pagkatao, which after God is created in righteousness, o sa matuod nga pagkabalaan, mao kanang bud pasabot. Colosas 3:11. Abrihe. Colossians chapter 3 verse 11. Nagaingon kini. Where there is neither Greek nor Jew, circumcision nor circumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all and in all. Now, kining kanang where there is neither Greek nor Jew, kining Jew din hiyang hisgutan, that's nationality. Kunya ang circumcision, religyoso ang pasabot ni circumcision nor circumcision, barbarian, Scythian, bond, kining bond is poor, nor free, rich kini, but Christ is all and in all. Mo kanang mga bersikulo, ha? Now, okay, ang Biblia nagahisgot og pinili, okay? Chosen. Kinsa man gyud ang mga chosen o mga pinili kung bahin na sa kanang paghisgot o pagpili, pinili. Well, unas tanan ang mga Hudyo, of course. That's why they are the chosen people of God. Gitawag kini sila, kini mga Hudyo, the Jews. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo. Siya pinili ingon nga Dios ug tao. Matuod nga Dios, matuod nga tao. Na mao kanang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. So pinili si Ginoong Jesucristo. Ikatulong pinili kitang mga sakop sa simbahan, eklesiya. Kay kita ubos naman sa protocol plan of God. We are called new species. 2 Corinthians 5:17. So, ang tanan nga mga magtutuo, kita ang mga magtutuo, pinili, pinalabi, ang laing pulong nga itong magamit. Pinalahi, pinili, o pinalabi. Chosen. Now, ang predestination, pagpahimutang kining daan sa Dios for those who will be saved. Predestination. Naunsa man gyud ang election. Election, pagpili. It is the expression of the sovereignty of God long before the human race and the universe existed. Before anything else existed. So, wapag yun ang tanan. So, gisangkapan na ta sa Diyos niini. So, balikon ako, ang pagpili o pinili, expression kini sa kanang pagkagamhanan sa Diyos, sovereignty of God. Pagsangkap kini niya. Sa wapag yun, mo tungha ang kaliwatan sa tao ang universo before anything else existed.
Now, kabubuton sa Dios nga iyang isangkap ang kinalabuan, kinatasan to those who will get saved. God willed the best and the highest to those who will get saved nga maluwas. Now, umos kini sa prinsipyo sa pagpili, principle of election. Ang Dios naghatag og kinabuhi ngadto sa mga tao o mahimugso ni ining kalibutan. God gave life to those who will be born in this world. Siya ang kanang pahimutang, He willed that a person be born. Mao ba? Kinsa may nagbuot nga ang usa ka tawo mahimugso. Abe, ang Dios ba o ang iyang mga ginikanan? Ang tukbang tubag ni iyang mga ginikanan. Sila may nagabuot. But who willed that a person who is born be alive or dead? Now, ang Dios na. Iyahan na nagatunglanan. Dili na sa mga ginikanan. Gusto? So, mao na ang punto nga akong dani mo. Now, election. Balik ragod ta sa election. I have just said a while ago that election is the expression of God's will for us long before anything existed. Og iyang kabubuton alang kanato the very best and the highest. So, mo bitaw ni description sa plano sa Dios, the best and the highest. Now, abrihin mong Biblia sa 1 Timothy chapter 2 verses 3 and 4. Unsa gisulti diha? Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God and Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Nana, di man yun ang versikulo 4 ha. May nungdanon pag-ayo ka na nga kini kabubuton sa Diyos nga ang tanang tao unta maluwas. Mao na iyang kabubuton. Who will have all men to be saved. Apan nga naman ang tanang, di man tanan, magpa-saved, magpaluwas nga naman. Tungod kay ang tao ana may kabubuton. Gusto? Ang atong kabubuton doon ay duha ka bahin. Ang moingon og oo, ug moingon og dili. Okay? Kung siya makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, either mudawat siya umong sa likway. So, liho ka na siyang kabubuton. Di ba ni? God gave us perfect freedom, complete freedom to choose. Natay kabubuton mo na free will. Natay hingpit nga kagawasan sa pagpili. Now, of course, with that kanang freedom, with that freedom goes unsa responsibility. Kita o gitara gyud ang manubag sa bisag unsang himuon natong desisyon. So mo na nga akong mga amigo mangutanag ngano mang naa may maimpierno. Ang uban dili katubag. Ang tubag yun ni husto ngano mang naa may maimpierno. Ilang pagbuot nga muadto. Husto? Ilang pagbuot. Ilang gibutan ang pag-adto sa impierno. Dili ang Dios o bisag kinsa. Way mabasol sila ra gyud. So timan ina. Mao na nga as chosen, baligtas pagka pinili, elected, ang Diyos naghahatag ka na to niya na laging freedom, kagawasan to avail of the equal privileges and equal opportunities in the execution sa protocol nga plano sa Diyos. You see? Naragis tao.
nga mo pahimo siya nining angay-angay nga mga pribilehyo, angay-angay mga kahigayunan. Kay ang Dios omnipotente, labaw nga magkagagahom. But He also respects our volition. Nagatahod man ang Dios. Dili siya mo tandog sa atong kabubuton. Gihatagan gito hingpit nga kagawasan. Apan uban lagi niya ng kagawasan ang atong pagpanubag. Ato ni ipadayon ugma. Okay? So ayaw sipyat sa pagpadayon sa pag-uban sa atong pagtuon bahin ini kay menungdanon kini aron matuhog yun nato ang unod nini atong topic na how to find true peace in life. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among ipaimuslan ning adlaw. Salamat sa imong pag-uban ka na pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Salamat ng among Bible study through the YouTube pinagis sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.